Atong saro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sarah. Apektado ang pipila ka mga motorista sa General Santos City human mibabag sa kadalanan ang natumba nga usa ka punuan sa kahoy. Ambulant vendor nga anaa sa tungod niini swerteng nakalingkawas. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Nakuglot ang dagan sa trapiko human mibabag sa kadalanan ang natumba nga punuan sa Nara sa J. Catolico Street, Barangay Lagaw, General Santos City, banda 6:30 sa buntag adlong Biyernes. Hinuon walay angol sa itabo apan hapit kuno matumbahan niini ang usa ka ambulant vendor nga anaa sa tungod sa maong punuan. Ang pagtumba sa kahoy sir, mga alas 6:30 sa buntag. Yan ako sa tungod. Tingala ko unsa nagdaguok sa ilalong ba. Kahoy din natumba. Nya usa po pasalamat ko sa Ginoo nga gilikay po ko nagtabangan ko niya. Sumala pa, katumbahon nagyud daw ang maong punuan. Lata na ang punuan boss. Sir, lata na. Hinuon gilayong nagpaygayon ng clearing operation ang City Engineering Office, Public Safety Office ug barangay. Mibalik ra sa normal ang dagan sa trapiko. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.